Alright, for today's video, isuroy tamo diri South Farm diri sa Panglao. So tanawan ninyo no gusto mo desisyon mo muadto dito o tanawan yung una ni siya nga video. O siyempre, og busutag usa ka farm, unsa nga establishment, unsa nga attraction dia kinanglan yan na gina siya bayad. Nalimot lagi ko pilay bayad na pero for sure na siya bayad. Pero na siya percentage na niya nga maklaim nyo dito sa kananan nila. So ay kabalakag entrance rin na ni apil gamay kaon. Kato inyong gibayad danay murag tipak percentage gamay nga mapalit nyo dito sa ilang kananan. So pagbayad nyo diha, tagaan mong murag bracelet diha. Ihukot sa iyong kamot kay para timailhan nga nagsuod mo, nagbayad mo. So para di mo masita o di mo mulawan. So muna ni ron, so daghan kay mga makita nyo mga kayupan niya, farm good. So South Farm. So ang una na mo giadto gyud kining balay-balay kining tangkal diri sa mga langgam diri. So tanawa mo na ko mga pagumangkon, excited gyud sila kay makita mga bata, excited gyud kana sa tanan. So pagsuod mo diha duha gyud nakapultahan kay siyempre for security sa atong mga langgam nga di sila makaipsot. So na sila attendant nga mohatag ni mog pellets pagkaon des mga langgam nya butang sa imong kamot. So ang mga langgam sa siyempre magdagsok gyud tanan kay ngadto sa imong kamot kay siyempre pakanon gud nimo pagkaon kun ikaw kunoy hanyagag pagkaon di ba ka mukaon sa taon mo diha. So medyo gilok gamay sa kamot kay di aw bay langgam magsikisi di sa imong kamot. Okay di sa do na sa mga gagmay mga pigs dire oh. Yeah, of course rabbit oy daw sa gutaon mo diha di gyud mawa sa farm ang mga rabbits kay siyempre ang ilang mga kinaon gyud kana mga dahon. So murag kini siya nga rabbit ay murag duwa siya condition murag galuya so pasagdan na nato na bisa kung saan tugdusog pagkaon na di gid sa mukaon ambot basing gilantan na or gidugo ambot unsa na ngano na o so are ta dires mukaon nga rabbit. So makalingaw sad kay pormaha ay maglaglaw kada rabbit nga kita tas unahan didto murag ila sila payag-payag diha. O gusto ko mag-color-color mga pots diha. O hala, color-color bugunuhay ta. O napoy sungkaan nila diha. So lami kay duwag sungka da pero medyo nakalimot na ta kay katong sa naunang panahon. Usog yung sungka pero karon tiguwang naman ta di na takibam duwa unsa na. Siyempre pag sibat to basa-basa ko na ita diha sa mga nakasuwat dai. Wa ko ta kasabot lakaw na ta dito eh. So ari na pud diri sa mga tortoise unsa gud taon ta diha ihas kita diha kay wa ko ta padagsar ko ta makitag tortoise di abay na sa imong tugkaran tortoise na pirmi wa gina palagsar imong kita na o pagtan-aw pag nato da pirti gi kanang luyaha ang tortoise pirmi maglubog ra gina sila bisa pag usaon imong tawag ra unsa para lubog gina sila diha o napa sila mga kuy diha o isda o gwapo kaysa diha o napay mga duck diha itik pa na diha o unsa pa na diha na kompleto saksak sinagol kay farm gud unsa tan mo diha. And syempre atong pangmalakasang mga manok diha o naata sila tangkal dire o gusto nimong lawgan patagae po na besag sa og duso nimong pagkaon diha kaon gyud sila wa gyud sila problema. O direng napita gusto kam sa kay kabayo naksakay kag kabayo di oy daghan kay kabayo la diha pero wala tam sakay kay medyo kaya uwan ta na basi matuali ta impas ta ng utang kita diha. So ari na po dire sa mga pangkaldereta bitaw tinuod kining mga kanding dire dagko gyud kayo so naagi tay tsansa nga makapanglawog dire. So atong i-grab opportunity nga manglawog ta bisag di kita tiglawog sto aw lawgan na to dire kay taw na po tay mga batang kauban dire. So atong lingaw-lingawon ning panahonan dire ning mga bata. Tanawa ra gud taw ng mga kanding na perting dagkua kayo di pare ng mga kanding sa uban nga nagniwang yung taw nagdaot sa para mga matang sa mga sizes diyang tawag nyo diha. O napa sila may inani o daghan kay sila mga kuan diha mga farm diha o in speaking of kanding nga gagmay o mo na dire gilahi lang mga kanding gagmay kay waay sa goals mga dagko o lingaw sad o dapat gyud ang mga pangmalakasang mga baboy diha dagko kayo askang dagkuas mga baboy dire gwapo kay pang pista solve na imong pangpakaon diha bitaw gwapo sa kanang mga binuhing dagkong baboy sa taon eh. O pag humato tanatan-aw dito suroy-suroy mga ubang klaseng mga mananap di ari na ta dire silang dakong fish pan oy o gusto mo mukaon diha gusto mo mamasol o kuha mo isda diha balag pagkapuyo mo pamasol diha bahala na mo diha basta ako kung order ko adi na ako magpasol-pasol diha gogoon pa ko kagalingon. So muna diha South Farm guys kung gusto mo bisita adto mo ay na mo sig daghang pangutana gwapo kay dito gwapo kay mga pagkaon lamian nga mga pagkaon so ay na mo paglangay at visit ta morgo to sige bye.